Oh, jud ang clear no. Mas clear na jud sakto no. Pero kuan pod sulaw pod lagi dire. O pro. Suwa man gyapon ang night color pero samot Amo lagi kanang kaniya ba kay kanang samot ang ngit-ngit. pero kanang ingani mo panahon na kol dili na ko mogamit og kuan. Kanang naay ingana kay maski hayag ni kayo indig sulod mo sa kahuyan kay mangit-ngit. No. Oh. Suka na pod oh. Samot katadtad. Hip jump. Karang workout yun ba? Workout yun.